Protesta sa mga prinsipe. Usa sa labing halangdon nga pamatuod nga nagpahayag sukad alang sa reformasyon mao ang protesta nga gihimo sa mga Kristohanon nga prinsipe sa Germany didto sa dayet sa Spear sa tuig 1529. Ang kaisog pagtuo og kalig-on niadto nga mga tawo sa Dios mao'y nakapaangkon sa kagawasan sa panghuna-huna ug kaisipan sa nagsunod nga mga katuigan. Ang ilang protesta mao'y nakahatag og ngalan nga protestante sa nareporma nga iglesia. Ang mga patukuranan niini mao gayud ang lintunganay sa protestantismo. Usa ka mangitngit ug mahulgaon nga adlaw niabot alang sa reformasyon bisan pas kamanduan sa Worms nga nagpaila kang Luther ingon nga guknunon sa balaod ug pagdili sa pagtulon-an o pagtuo sa iyang mga doktrina. Ang kagawasan sa tinuhuan milambo sa imperyo. Ang gahom sa Dios nagpugong sa mga puwersa nga nagsupak sa kamatuoran. Si Charles V naninguha gayud sa paglusak sa reformasyon. Apan sa kanunay sa pag-alsa niya sa iyahang kamot aron sa paghampak, siya napugos sa pagtipas sa pag-igo niini. Sa makadaghan ang labing dinalian nga paglaglag sa tanan nga nangahas pagsupak sa Roma daw dili na mapugnan. Apan sa malisod nga higayon ang mga kasundaluhan nga Turk mitungha sa utlanan sa silangang bahin o ang hari sa France o bisan pa ang papa mismo, nasina sa nagtubo nga kabantugan sa emperador, nakigubat batok kaniya ug taliwala sa panagway ug kagubot sa kanasuran ang reformasyon na pasagdan sa paglig-on ug pagkaylap. Sa katapusan, ang panggagahamhanan sa papado nakapugong sa ilang panag-away. Aron maghiusa sila sa pagbatok sa mga reformador, ang dayet sa Spear sa tuig 1526 naghatag sa matag usa ka estado sa kagawasan sa mga butang labot sa relihiyon hangtod sa katiguman sa Konsilyo General. Apan dili sa makadali ang paagi sa mga peligro nga nakakuha niini nga pagsabot kaysa pagpatawag sa emperador sa ikaduha nga katiguman sa niadtong 1529 alang sa paglusak sa mga irihes. Ang mga prinsipe gidani pinaagis malinawon nga mga pamaagi kung mahimo sa pagsupak sa reformasyon apan kung kini mapakyas andam si Charles sa paggamit sa espada. Nalaypay ang mga papista, daghan kaayo sila nga mikapikita sa Spears ug nagpadayag sa ilang pagdumot sa mga reformador ug sa tanan nga midapig kanila. Matud pa ni Melanchthon, kami mao ang mga dulumtanan og mga sinilhig suyuta, apan tagdo ni Kristo ang iyang makaluluoy nga katawhan og iyang panalipdan sila. Ang mga prinsipe nga matinuhoon nga nanambag sa dayet gidid-an bisan sa pagwali sa ebanghelyo sa ilang mga puloy-anan, apan giuhaw ang mga tawo sa Spear sa pulong sa Dios ug bisan pas pagdili linibo ang nagpunsisok sa mga pagsimba sa mga kapilya sa elektora sa Saxony. Mao kini ang nakapadali sa kalisdanan. Usa ka balita gikan sa imperyo nga gipahibalo sa dayet nga tungod kay ang kagawasan sa kaisipan makahimo man sa kagubot. Nagsugo ang emperador nga kini wag tangon, kini nga pagpugos nakahaling sa kasuko og nakapaukay sa mga ebanghelyohanon nga Kristohanon. Matud pa sa usa kanila, nahulog na usab si Kristo sa mga kamot ni Caiphas ug ni Pilato. Ning samot sa paghagis ang mga Romanista. Ang usa ka panatiko nga papista nag-ingon mas maayo ang mga Turk kaysa mga Lutheran kay ang mga Turk nagsaulog sa mga adlaw sa puasa ug ang Lutheran milapas niini. Kung kinahanglan papilion kita tali sa pulong sa Dios ug sa karaan nga mga sayop sa simbahan, kinahanglan atong isalikway ang una. Matud pa ni Melanchthon, sa matag adlaw sa bug-os nga panagtigom, si Faber maglabay gayod og pag-o nga batog kanato nga nagsangyaw sa ebanghelyo. Ang pagtugot sa relihiyon na ugmad sa legal nga paagi ug ang mga ebanghelyohanon nga mga estado nitungha sa pagsupak sa paglapas sa ilang mga katungod. Si Luther nga niining panahon na ilalom pa sa kamanduan sa Worms sa pagdili kaniya sa pagwali wala tuguti sa pagtambong didto sa Spears. Apan gipulihan ang iyahang dapit sa iyahang mga katabang sa buhat ug sa mga prinsipe nga gipabarog sa Dios aron sa paglaban sa iyahang kausa niining panahon sa kalisdanan. Ang halangdon nga Frederick sa Saxony ang tigpanalipod kang Luther kanhi gikuha pinaagis kamatayon. Apan si Duke John ang iyang igsuon og puli kaniya malipayon nga nagdawat sa reformasyon ug tungod kay siya higala sa kalinaw iyang gipakita iyang dako nga paglimbasog ug kaisog sa tanang butang labot sa kaayuhan sa pagtuon. Ang kaparian nagsugo nga ang mga nasod nga nagdawat sa reformasyon kinahanglan magpasakop sa hingpit sa paggahom sa Romanista. Samtang mga reformador sa lain nga bahin nag-angkon sa kagawasan nga sa bag-ong panggihatag kanila. Dili sila makatugot nga ang Roma mogahom lang gihapon sa mga estado nga sa malipayon kaayo midawat sa pulong sa Dios. Sa katapusan, gikasabot
na lang nga sa mga dapit nga mga reformasyon wala pa maugmad. Ang kamaduan sa Worms kinahanglan ipatuman gayud sa hingpit og ang diha ni adto niini ang katawhan mo biya. Og diin dili sila makauyon nga walay katalagman sa pagrebilde. Sila kinahanglan dili sa bisan unsa kagamay muhimo og pagreforma. Sila dili gayud motandog sa mga lalison nga punto. Dili gayud sila magsupak-supak bahin sa misa. Dili gayud sila kinahanglan mutugot nga adunay Romano Katoliko nga modawat sa pagtulon ani Luther. Kini nga mga pamalaod nga giuyonan sa dayt nakapahimuot og dako sa papista nga kaparian og mga kaabag sa simbahan. Kung ipatuman kini nga kamanduan, dili na makailap ang reformasyon sa mga dapit nga wala pa maabot ni mapalig-on sa patukuranan gayud sa mga dapit nga nasugdan na niini. Ang kagawasan sa pagsulti gipiutan, wala nay tugutan sa pagpangabig ug ngadto niini nga mga pagdili og pagpugong. Ang mga higala sa reformasyon gimanduan sa pagpasakop dayon. Ang mga paglaom sa kalibutan daw duol na mapalong. Ang pagpahiuli sa panggamhanan sa papado, dili kapugngan nga makapabangon na usab sa karaan nga mga pangabuso. Ug ang usa ka higayon moabot dayon sa pagtapos paglaglag sa buhat nga giuyog ng daan sa fanatisismo ug pag nagkabahin-bahin. Sa pagtigom na sa mga ebanghelyohanon nga pundok aron magplano, nagtin-aw ay nalang sila sa usag-usa sa kaluya. Gipasa-pasa ang pangutana, unsay kinahanglan buhaton? Dagkong mga isyos kalibutan ang namligro. Magpasakop ba ang mga nag-una sa reformasyon ug mudawat sa kamanduan? Daw unsa unta kadali sa mga reformador niini nga panahon sa dakong kalisdanan nga sa pagkatinuod usa ka malilisa nga kalisdanan maglantugi sa ilang kaugalingon ngadto sa pagbuhat sa sayop nga paagi. Pila ka huyang nga mga pasangil ug maayo nga mga rason nga ilang mahatag aron sila magpasakop. Ang mga prinsipi nga Luterano gihatagan sa kagawasan sa ilang relihiyon. Ang sama nga kaayuhan gihatag ngadto sa ilang tanang ginasakupan. Kinsa sa wala pa uyoni ang kamanduan, nagdawat na sa reforma nga mga pagtuo. Dili ba unta kini makatagbaw kanila? Pila ka mga peligro ang malikayan sa pagpasakop. Sa unsa nga wala pa nahibaluan nga mga peligro ug panag-away nga ipakanaog sa kaaway. Kinsay nasayod kung unsang mga kahigayunan ang diha sa muabot. Atong batunan ang pakigdait, atong dakpon ang sanga sa olibo nga gitunol sa Roma ug piloton ang mga samad sa Germany. Kini nga mga pangatarungan mahatag unta sa mga reformador sa pagpamatarong sa ilang pagpasakop nga mosangpot sa dali nga pagkahugno sa ilang kausa. Sa kalipay, ilang gitan-aw ang patukuranan nga gipasikaran niini nga pamaagi ug sila naghimo niini pinaagi sa pagtuo. Unsa nga patukuranan? Katungod sa Roma ang pagpugos kaisipan og sa pagdili sa libre nga pagpangutana. Apan wala ba sila sa ilang kaugalingon og ang ilang mga sakop sa protestante nagpahimulos kagawasan sa tinhuan? Oo, ingon nga usa ka pabor, ilabi na sa gipahayag sa mao nga kasabutan, apan dili usa ka katungod. Alang sa tanan nga gawas sa maong kasabutan, ang dakong patukuranan sa kagamhanan kinahanglan matuman. Ang kaisipan gawas na sa hukmanan. Ang Roma usa ka dili masayop nga maghuhukom o kinahanglan tumanon. Ang pagdawat sa maong kasabutan mao'y tin-aw nga pag-angkon nga ang relihiyoso nga kagawasan kinahanglan anaa lang sa reformadong Saksoni nga estado o sa tibuok Kristyanismo. Ang libre nga pagpangutana o ang pagbaton sa reformado nga pagtuo mao'y mga krimen ug pahamtangan diha sa bilangguan ug sa bitayan. Makatugot ba sila nga ang kagawasan sa tinuhan anaa lang sa lokal nga dapit? Sa pagpahibalo nga ang reformasyon nakadani na sa katapusan niya nga tao, nakadaog sa katapusan nga luna siyuta, ug nga bisan diing dapita ang Roma magagahom niining taknaa, ang iyang panggamhanan kinahanglan nga mulukop. Makaangkon ba ang reformasyon nga adunay inosente nga mga dugo sa ginatos o linibo ka mga tawo kinsa sa pagsakop niining kasabutan? Kinahanglan magtahan sa ilang mga kinabuhi sa kayutaan sa papista. Usa unta kini kapag budhi ni adtong labing hataas nga takna sa kausa sa ebanghelyo ug sa mga kagawasan sa Kristyanismo. Dili ba maayo pa nga ilang ihalad ang ilang mga pagahom, ang ilang mga titulo, ang ilang mga kaugalingong kinabuhi? Atong isalikway kini nga kamanduan matud sa mga prinsipe. Kung bahin sa mga tanlag kadaghanan walay gahom, ang mga tinugyana nag-ingon tungod sa mando sa 1526 nga kita utangan sa kalinaw nga gikahimutan sa tibuok king harian ang pagbungkag niini magpuno sa imperyo sa mga kagubot
ug sa mga pagkabahin-bahin. Dili masaligan ang diet sa paghimo pa og dugang kaysa pagpanalipod sa kagawasan sa tinuan hangtod ang konsilyo magtigom. Ang pagpanalipod sa kagawasan sa kaisipan mao'y katungdanan sa estado ug mao kini ang utlanan sa iyang gahom kon mahitungod sa relihiyon. Ang matag kagamhanan nga sibil nga mosulay sa paggahom ug pagtuman sa relihiyoso nga mga tulumanon mao'y pagwagtang sa patukuranan nga pakigbisugan sa dungganon nga paagi sa ebanghelyohanon nga mga Kristohanon. Ang mga papista naninguha gayod sa pagligis sa ilang ginganlan og pangahas nga pagkamasukihon. Ila kining gisugdan pinaagi sa pagkabahin-bahin sa mga taga-suporta sa reformasyon ug sa paghulga sa pagkapakahilom lamang sa pagdapig niini. Sa katapusan ang mga represente sa libre nga mga dakbayan gipatawag sa pag-atubang sa dayet. Gisugo sa pagpadayag sa ilang hunahuna kung muuyon ba sila sa mga nalagda diha sa sugyot. Naghangyo sila sa dugang nga panahon apan wala tuguti. Sa dihang gisusi na duol sa katunga sa ilahang kadaghanon nilaban sa mga reformador. Kadtong nagdumili sa pagtahan sa ilang kagawasan sa kaisipan o sa katungod sa kaugalingon nga paghukom na hibalo pag-ayo nga ang ilang baruganan gitiman-an alang sa umalabot nga pagsaway, pagkondinar og sa paglutos. Matud pa sa usa sa mga delegado, mahimo nga atong isalikway ang pulong sa Dios o nga masunog. Si Haring Ferdinand, ang represente sa emperador dito sa dayet, nakakita nga ang kamanduan makahimos dakong pagkabahin-bahin gawas kon ang mga prinsipi mandadayon sa pagdawat ug pagtuman niini. Iyang gisulayan ang artis pagdani tungod kay nahibalo siya pag-ayo nga ang paggamit sa pakusog ni anang mga tawhana makapalig-on lamang hinuon pag-ayo sa ilahang baruganan. Iyang gipakaluy-an sila sa pagdawat na lang sa kamanduan uban sa pagpasalig nga kanang buhata makalipay kaayo sa emperador. Apan kining matinumanon nga mga tawo nag-ila og usa ka gamhanan nga labaw sa tanang yutan-on nga mga hari samtang sa hinay nga paningog sila mitubag. Mutuman kami sa emperador sa tanan butang nga makatampo alang sa kalinaw og papasidungog sa Dios. Sa presensya sa dayet sa katapusan mipahibalo ang hari ngadto sa elektoral og sa iyang mga higala nga ang kamanduan hapit na ipatik ingon nga kamanduan sa tibuok imperyo ug ang ilang bugto nga paagi nga nahibilin mao ang pagpasakop sa kadaghanan. Sa pagsulti na niya niini mibiya siya sa asembleya nga wala maghatag og higayon sa mga reformador sa pagpahayag sa ilang mga hunahuna o pagtubag. Walay nahimo ang ilang pagsugo og mga mensaheros paghangyo kaniya nga mobalik ngadto sa katiguman. Sa ilang mga kasaguyo, igo lang siya mitubag. Tapos na kanang butanga, ang pagpasakop na lang gikinahanglan. Ang pundok sa imperyo nakatuo nga ang Kristohanon nga mga prinsipi makatuman sa balaan nga kasulatan ingon nga labaw kaysa tanan nga katawhanon nga mga doktrina ug mga kasuguan. Og ilang nasayran nga bisan diin kini nga patukuranan pagkadawaton. Sa anam-anam mahugno ang papadon. Apan sama sa mga linibo sukat sa ilang panahon nga nagtan-aw lamang sa mga butang nga makita. Nagsalig sila sa ilang kaugalingon nga ang kausa sa emperador og sa papa lig-on og ang sa mga reformador huyang. Kung nagsalig pa lamang ang mga reformador sa tawhanon nga panabang sama lang unta sila kahuyang sa gituhuan sa mga papista. Apan bisan og huyang sa ilang kadaghanon og nagsupak sa Roma lig-on sila. Sila mihangyo gikan sa saysay dayet ngadto sa pulong sa Dios o gikan sa emperador nga Charles ngadto kang Hesukristo ang hari sa mga hari og Dios sa mga Dios. Samtang midumili si Ferdinand sa pagtagad sa ilang matarong nga kaisipan, nakahukom ang mga prinsipi sa dili pagtagad sa pagkawala niya sa asembleya, kundi sa pagdala sa ilang protesta ngadto sa nasudnong konsilyo sa walay langan. Usa ka solemne nga pagpamatuod gipanday og gipahayag ngadto sa dayet. Among gipadayag ang among pagsupak pinaagi niini nga mga kasulatan. Atubangan sa Dios ang atong bugto nga magbubuhat tigpanalipod, manunubos ug manluluwas ug kinsa sa moabot nga adlaw mo'y atong maghukom ug usab atubangan sa tanan nga tawo ug mga binuhat nga kami alang kanamo ug alang sa among katawhan dili makatugot ni makatumon sa bisan unsa nga paagi kun unsa may gisugyot sa kamanduan sa bisan unsa nga butang nga dili oyon sa Dios sa iyang balaan nga pulong sa among husto nga kaisipan o alang sa kaluwasan sa among mga kalag. Unsa amo nga gipamatud-an kini nga balaod? Kami mamahayag nga kun ang labaw nga makagagahom nga Dios mutawag sa usa ka tawo ngadto sa iyang kahibalo, kini nga tawo sa gihapon dili makadawat sa kahibalo sa Dios.
Walay matuod nga doktrina kun dili kadto lang nga nagsubay sa pulong sa Dios. Gidili sa Ginoo ang pagtudlo sa bisan unsa nga lahi nga pagtuo. Ang balaan nga kasulatan kinahanglan nga isaysay pinaagi sa uban ug mas tin-aw nga mga teksto. Kini nga balaan nga libro sa tanan nga higayon kinahanglan alang sa mga Kristohanon, masayon sabton ug ipahigayon sa pagpakahigawa sa kangitngit. Busa nagkasabot kami pinaagis balaan nga grasyas pagpadayag sa pagwalis putli nga pulong sa Dios lamang. Sumala sa nahisulat sa kasulatan sa daan ug bag-ong tugon nga walay bisan unsa nga butang nga igdugang niini nga magsupak niini. Kini nga pulong mao lamang ang kamatuoran. Kini mao ang siguro nga sukdanan sa tanang doktrina ug kinabuhi. Og dili gayon mapakyas og maglimbong kanamo. Siya nga magtukod sa ibabaw niini nga patukaranan makabarog batok sa tanan nga gahom sa kamatayon. Samtang ang tanan nga kakawangan nga gipabarog batok niini magahugno atubangan sa Dios. Tungod niini nga hinungdan among gisalikway ang yugo sa gipahamtang kanamo. Sa mao nga panahon kami nagpaabot nga kini nga halangdon nga kaharian magtagad kanamo ingon nga usa ka Kristohanon nga prinsipe nga nahigugma sa Dios labaw sa tanan nga butang. Ug among ipamatuod nga kami andam sa paghatag ngadto kaniya ug kanimo maluloy-on nga mga Ginoo. Sa tanang paghigugma ug pagtuman nga maoy among makatarungan nun og balaod nung katungdanan. Natandog pagmaayo ang diet, ang kadaghanan napuno sa kahibulong ug kakurat sa pagkamaisugon sa mga nagprotesta. Alang kanila adunay dakong bagyo ug walay kasiguruhan nga kaugmaon. Ang pagkabahin-bahin panag-away yay ug ang pag-agas sa dugo dili malikayan. Apan ang mga reformador nga gipasaligan og hustisya alang sa ilang kausa ug nagsalig sa kusganon nga bukton sa Dios na puno sa kaisog ug kaligon. Ang mga sukaranan nga nalangkob niini nga bantugan nga protesta naghanay sa pinakaunod sa protestantismo. Karon kini nga protesta nagsupak sa duha ka mga pagpangabuso sa tawo mahitungod sa pagtuo. Una nagsalikway sa katungod sa mga pangulong kagamhanan sibil ug ikaduha ang malupigon nga awtoridad sa iglesia. Inay niini nga mga pangabuso ang protestantismo nagpahiluna sa gahom sa konsensya ibabaw sa punuan sa kagamhanan ug ang awtoridad sa pulong sa Dios ibabaw sa makita nga iglesia. Sa unang bahin kini nagdumili sa sibil nga kagamhanan sa balaan nga mga butang ug nagkanayon uban sa mga propeta ug apostoles. Among palabihon pagtuman ang Dios kaysa tawo. Sa tubangan sa korona ni Charles B, kini nagtuboy sa korona ni Hesukristo. Apan kini milapaw pa, kini nagpahiluna usab sa baruganan nga ang tanan nga pagtulunan kinahanglan nga ubos sa mga pagtulunan sa Dios. Dugang pa ang mga nagprotesta nagsubli sa ilang baruganan sa libre nga pagpadayag sa ilang pagtuo sa kamatuoran. Wala lang sila mituo og nagtuman kundi magtudlo kung unsay gipahayag sa pulong sa Dios. Wala mo ila sa katungod sa pari o hari pagpanghilabot niini. Ang protesta dito sa Spears maoy usa ka solemne nga saksi batok sa relihiyoso nga pagbabag ug ang pagpamatuod sa katungod sa tanan nga tawo sa pagsimba sa Dios sumala sa manlo sa ilang kaugalingon nga mga kaisipan. Gihimo ang pamatuod. Nasulat kadto sa panumduman sa mga linibo ug nalista sa libros langit nga walay tawhanong paningkamot ang makapapas niini. Ang tibuok ebanghelyohanon nga Germany misagop sa protesta ingon nga pamahayag sa iyang pagtuo. Sa bisan diing dapita nakita sa katawhan niini ang pamatuod, ang saad sa usa ka bag-o ug maayo nga katuigan. Matud pa sa usa sa mga prinsipe ngadto sa mga protesta sa Spears. Hinaot nga ang labing makagagahom nga naghatag kaniya og grasya aron sa pagsugid kusganon sa libre ug sa walay kahadlok magtipig kaninyo ni anang Kristohanon nga kalig-on hangtod sa adlaw sa eternidad. Kung ang reformasyon human sa iyang pagkaangkon sa kalampusan misugot pa sa pagpakita sa temporaryo nga pagpapabor sa kalibutan, dili unta kini magmati nud-anon ngadto sa Dios ug sa iyang baruganan ug mosangko lang hinuon sa iyang kalaglagan. Ang kasinatian adto nga dungganon nga mga reformador adunay leksyon alang sa tanan nga magsunod nga mga kaliwat. Ang pamaagi ni Satanas pagbuhat sa pakigbatok sa Dios ug sa iyang pulong wala mausab. Supak gayud gihapon siya sa kasulatan nga maoy mando alang sa kinabuhi sama ni adtong katuigan sa ikinapulong 6 ka siglo. Sa atong panahon adunay dakong pagkatipas gikan sa ilang mga doktrina ug kalagdaan ug kinahanglan ang pagpalit ngadto sa dakong protestante nga patukuranan. Ang Biblia ug ang Biblia lamang maoy sukdanan sa pagtuo ug katungdanan. Nagbuhat gihapon si Satanas sa bisan unsa nga pamaagi sa tuyo nga iyang magaman ug malaglag ang relihiyoso nga kagawasan. Ang kontra-Kristiyano nga
gahom sa spears nga gisalikway sa mga nagprotesta. Nagbag-o karon sa ilang kusog og paningkamot sa pagbawi sa ilang nawala nga pagkalabaw. Ang maora gihapon nga pagkamaunungon ngadto sa pulong sa Dios nga nakita niadto nga panahon sa kalisdanan sa reformasyon. Mao lamang ang bugtong paglaom sa nagreforma niini nga panahona. Adunay mihataw nga ang timaan sa katalagman ngadto sa mga protestante. Adunay mga timaan usab nga ang Dios nun nga kamot gituy-od alang sa pagpanalipod sa tinumanon. Atol usab niini nga panahon nga si Melanchthon nagsugo sa iyang higala nga si Grenius sa pagdali is paglakaw sa mga dalan sa spears ngadto sa Rhine ug nag-awhag kaniya sa pagtabok sa suba sa walay langan. Si Grenius nahibulong sa mao nga dinalian nga awhag, usa ka tigulang nga tawo nga adunay ligdong ug seryoso nga panagway apan wala nako mailhi mapamatuod ni Melanchthon. Nagpakita kanako og miingon sulod sa pila ka mga gutlo ang mga opisyalis sa hukmanan ipadala ni Ferdinand aron pagdakop kang Grenius. Sa adlawan pa si Grenius napakaulawan sa wali ni Faber, ang naguna nga papista nga doktor, og sa pagkatapos nagsaway kaniya sa paglaban. Sa pipila ka talamayon nga mga kasaypanan, si Faber nagtago sa iyahang kapungot apan midali sa pagpahibalo sa hari og gihitagan og katungod sa pagdakop sa masupakon nga protestante sa Heidelberg. Si Melanchthon wala magtuhaduha nga ang Dios nagluwas sa iyang higala, pinaagis pagpadala sa usa ka balaang manulunda aron sa pagpantay kaniya. Walay timik sa mga daplin sa sapa sa Rhine. Siya nagpaabot hangtod ang katubigan sa sapa nagluwas kang Grenius gikan sa iyang mga manlulutos. Sa katapusan nag-ingon si Melanchthon sa iyang pakakita kaniya sa pikas daplin. Sa katapusan siya gilabni gikan sa mga mapintas nga kuko sa mga giuhaw nga inosente nga dugo. Sa iyang pag-uli sa iyang balay si Melanchthon gipahibalo nga adunay mga opisyalis nga nangita ni Grenius nga ang naglungkab niini gikan sa taas ngadto sa silong. Ang reformasyon pagadadon sa labaw pakadungganon at ubangan sa mga gamhanan sa yuta. Ang mga Ebanghelyohanon nga mga prinsipe gidumilian ni Hari Ferdinand apan sila gihatagan og kahigayunan sa pagpahayag sa ilang katuyuan sa tubangan sa emperador og sa nagkatigom nga mga dungganon nga mga pangulo sa simbahan ug sa estado aron sa pagpahilom sa mga pagkasumpikiay nga nakasamok sa imperyo. Si Charles B. sa tuig human sa protesta sa Spears nagpatawag og katiguman dito sa Augsburg. Diin siya mismo ang nangulo. Dito gipatawag ang mga pangulo nga protestante. Dagko nga mga katalagman ang naghulga sa reformasyon apan ang mga nag-uugmad niini nagtugyan gihapon sa ilang kausa ngadto sa Dios ug naanad na sa ilang kaugalingong nga magbarog sila lig-on ngadto sa ebanghelyo. Ang elektor sa Saxony giawhag sa iyang mga konsehal sa dili pagtambong dito sa konseyo sa Diet. Ang emperador matud nila nagsugo sa pagtambog sa mga prinsipe aron sila masulod sa usa ka litag. Dili ba usa ka pagbutang sa tanang butang diha sa katalagman ang pagtindog sulod sa mga paril sa usa ka dakbayan nga may gamhanang kaaway? Apan ang uban sa maisugon nga nagpamatuod palig-on na lamang ang mga prinsipe sa kaisog ug maluwas ang kausa sa Dios. Matinumanon ang atong Dios, dili kita niya biyaan, matud ni Luther. Ang elektor mipanaw uban sa iyang mga konsorte padulong ngadto sa Augsburg. Ang tanan na sinati sa mga katalagman nga nagdhulga kaniya ug daghan ang nagpadayon nga adunay masulubon og nasamok ng kasing-kasing. Apan si Luther nga nag-uban kanila hangtod sa Coburgs, nagpahabuhi sa ilang nagkalunod nga pagtuo pinaagis pag-awit sa alawiton nga gikumpos alang ni adto nga panaw. Usa ka lig-on nga turi ang ato nga Dios. Daghan ang kabalaka ang nahanaw, daghan ang mga kasing-kasing nagaanan sa tingog sa makapadasig nga alawiton. Ang reformado nga mga prinsipe nagkasabot sa pagsagop sa pamahayag sa ilang mga panghuna-una sa sistematiko nga porma uban sa kamatuoran sa kasulatan nga ilang ipahayag atubangan ni Dahit sa Dahit. Og ang buhat alang sa pag-andam niini ilang gisaling ngadto kang Luther, Melanchthon og sa ilang mga katabang. Ang kumpisal gidawat sa mga protestante ingon nga maoy pamahayag sa ilang pagtuo og nagtigom sila aron sa pagpirma sa ilang mga ngalan sa maong importante nga dokumento. Usa kadto ka solemne og masulayon nga panahon. Ang mga reformador naghangyo pag-aayo nga ang ilang kausa dili libugon sa mga butang politikanhon. Ilang gibati nga ang reformasyon kinahanglan maghimo sa dili lain nga kabuyuhan gawas ni ana nga magigikan sa pulong sa Dios. Samtang nanuol ang Kristohanon nga mga prinsipe aron mopirma sa kumpisal misagbat si Melanchthon sa pag-ingon. Ang mga teologo og mga ministro lamang ang musugyot niini nga mga butanga.
Samtang ang kagamhanan sa mga labing gamhanan sa yuta kinahanglan iandam alang sa ubang mga butang. Dili itugot sa Dios, mitubag si John sa saksoni nga dili ako ninyo iapil. Nagsaad ako sa pagbuhat sa akong katungdanan nga walay kabalaka alang sa akong korona. Naghandom ako sa pagsugid bahin sa akong Ginoo. Ang akong kalo og mga bisti dili kaayo bililhon alang kanako nga sama sa krus ni Kristo Jesus. Sa nakasulti na siya niini iyang gisulat ang iyang ngalan. Matud sa lain pa nga prinsipe sa iyang pagkupot sa igsusulat. Kung gisugo kini alang sa kadungganan sa akong Ginoong Hesus, andam ako sa pagbiya sa akong mga katigayunan og kinabuhi. Mayo pa ang akong isalikway, ang akong mga sakop ug ang akong mga estado ug mobiya sa nasod sa akong mga amahan sa baras diha sa kamot. Nagpadayon siya kaysa sa pagdawat sa ubang matang nga doktrina nga mulahi sa nasulat niini nga kumpisal. Mao kadto ang pagtuo ug pagpangahas katawhan sa Dios. Miabot ang panahon nga natakda sa pagkapakitubang sa emperador. Si Charles B naglingkod sa iyang trono. Gilibutan sa mga elektor ug mga prinsipe. Naghatag og kahigayunan sa pagsulti sa mga reformador nga protestante. Gipasa ang kumpisal. Niadtong dako nga asembleya ang mga kamatuoran sa ebanghelyo nagpadayag sa katinaw o gitumbok ang mga kasaypanan sa iglesia sa papado. Maayo kaayo ang gipaila sa maong adlaw nga ang labing dakong adlaw sa reformasyon ug ang usa sa labing mahimayaon nga kasaysayan sa Kristyanidad ug sa kalibutan. Apan nakalabay ang pila ka mga tuig sukad ang monghe sa Wittenberg nagbarog nga naginusara dito sa Worms at tubangan sa nasud nga konsilyo. Karon sa iyang dapit mao ang labing mga dungganon ug labing gamhanan nga mga prinsipe imperyo. Gidid-an si Luther sa pag-atubang didto sa Augsburg apan presente siya pinaagis mga pulong ug mga pag-ampo. Nagmaya ako sa kalipay, nagsulat siya nga buhi pa ako hangtod niini nga takna diin si Kristo gituboy atubangan sa publiko sa mga bantugan nga mga pari nga gitigkumpisal. Ug diha sa ilabihan ka mahimayaon nga katilingban. Kini ang katumanan sa giingon sa kasulatan. Igasulti ko usab ang imong mga pagpamatuod sa tubangan sa mga hari. Salmo 119:46. Sa kadlaw ni Pablo, ang ebanghelyo nga maoy hinungdan sa iyang pagkabilanggo gidala usab atubangan sa mga prinsipe ug mga halangdon sa dakbayan sa imperyo. Busa nining higayuna ang gidili sa emperador nga iwali sa pulpito na sangyaw sa palasyo. Ang giila sa daghan nga dili gani angayan alang sa mga sulugoon nga paminawon, gipaminawan uban sa kahibulong sa mga agalon ug mga ginoo sa imperyo. Mga hari ug bantugan nga mga tawo maoy naminaw ang adunay kinurunahan nga mga prinsipe maoy mga mangwawali ug ang wali mao ang harianon nga kamatuoran sa Dios. Sukad sa katuigan sa mga apostolis matud pa sa usa ka magsusulat, wala pay laing buhat nga labaw kadako sukad o labaw ka makatahom nga pagsugid bahin kang Kristo Jesus. Ang tanan nga gipamulong sa mga Lutheran matuod ug dili kita makalilong niini. Matud pa sa usa ka papista nga obispo, makahimo ba kamos pagsupak pinaagis silig-on nga mga katurongan o kumpisal nga gihimo sa elektor ug siya iyang mga aliado? Nangutan ng usa ka doktor dili sa mga sinulat sa mga apostolis ug mga propeta mo itubag kundili sa mga amahan ug mga konsilyo makahimo ako. Nakasabot ako tubag pa sa tigsukit. Ang mga Lutheran matud pa nimo anaa sa sulod sa kasulatan ug kita aniya sa gawas. Ang uban nga mga prinsipe sa Germany na daning ngadto sa reformado nga pagtuo, ang emperador mismo nagpamatuod nga ang protestante nga pamahayag mao ang kamatuoran. Ang confession gihubad ngadto sa daghan nga mga pinulungan og gitagtag sa tibuok Europe o gidawat kini sa minilyon nga nagsunod nga mga kaliwatan ingon nga mao ang pamatuod sa ilang pagtuo. Ang matinumanon nga mga sulugoon sa Dios wala nag-inusara sa ilang pagbuhat, samtang ang mga punuan ug mga kagamhanan ug ang dautan nga mga espiritu sa hatag-as nga mga dapit nagkausab batok kanila. Ang Ginoo wala mogbiya sa iyang katawhan. Kung mag-abli pa unta ang ilang mga mata, ilang makita ang timaan sa presensya ug panabang sa Dios sama sa naghatag ngadto sa usa ka manalagna sa karaan nga panahon. Sa pagtudlo sa alagad ni Eliseo ngadto sa iyang agalon sa naglibot kanila nga kaaway nga kasandaluhan ug nagputol sa tanan nga kahigayunan sa pag-ikyas, nagampo ang propeta Jehova. Ako nagampo kanimo bukha ang iyang mga mata aron siya makakita. Ug ania karon hang bungtod na puno sa mga karwahe ug mga kabayo nga kalayo. Ang armados langit gibutang aron sa pagpanalipod sa tawo sa Dios, mausab ang pagbantay sa mga manulunda sa mga pagbuhat diha sa kausa sa reformasyon. Sa mga patukuranan nga gipabarog sa maligo
malig-on ni Luther mao ang dili gayod paggamit sa kalibutanon nga gahom sa pagtabang sa reformasyon ug walay paghangyo alang sa mga hinagiban alang sa pagpanalipod niini. Nalipay siya nga ang ebanghelyo gisugid sa mga prinsipe sa imperyo apan sa diha nga nagsugyot sila sa usas pagpanalipod. Iyang gisultihan nga ang doktrina sa ebanghelyo panalipdan lamang sa Dios kun dili kaayo maglaban-laban ang mga tao sa buhat makita sa labi pa kadayag ang paglaban sa Dios niini. Ang tanang politikanhon nga pagbantay nga gisugyot alang sa iyang panghuna-huna nagsukad sa dili kasaligan nga kahadlok og sa daotan nga pagkadili masuglilon. Sa paghiusa sa mga gamhanan nga mga kaaway aron sa paglampag sa reformado nga pagtuo og sa hapit na ibtang linibo ka mga espada gikan sa mga sakuban sa pagkigbatok ni ini. Si Luther nagsulat, nagsilaob ang kasuko ni Satanas, ang dili Diyos nun nga mga kaparian nagkasabot o gihulga kita sa usa ka gubat. Awhaga ang katawhan sa pagpakigbasog nga may niton atubang sa tronon ng Jehova. Pinaagis pagtuo og pagampo nga ang atong mga kaaway mabuntog pinaagis espiritu sa Dios, mapugos sa pagbaton sa pakigdait. Ang labing dinalian sa atong mga gikinahanglan, ang kinaunhan nato buhaton mao ang pagampo. Pahibalo ang katawhan nga sila niini nga taknaa nagatubang sa sulab sa espada og sa kasuko sa yawa og paampo sila. Sa makausapa sa ulahi nga pitsa mahitungod sa pag-usa nga giplanuhan sa reformado nga mga prinsipe, nagpamatuod si Luther nga ang bungtong nga hinagiban nga gamiton alang niini nga gubat mao lamang ang hinagiban sa espiritu. Nagsulat siya sa Electors Saxony, dili makatugot ang atong kaisipan sa gisugyot nga panagkausa. Ang atong Ginoo labi pa kagamahanan ug makahimo kaayo sa pagpangita og mga paagis pagluwas kanato gikan sa mga katalagman ug ang pagwagtang sa mga panghunahon sa daotan nga mga prinsipe. Gisulayan lamang kita ni Kristo kun andam bakit tas pagtuman sa iyang pulong wala ug ato ba nga gibatunan kini ingon nga kamatuoran o wala. Maayo pang mga matay kita kanapulo kapilo kaysa makakita sa atong ebanghelyo nga mao ang hinungdan sa pagtulo sa dugo. Ang atong angay buhaton mao ang magpakasama sa mga karnero sa ihawan. Kinahanglan nga pasanon ang krus ni Kristo, ayaw sa guli og kahadlok ang inyong pagkahalangdon. Makahimo kita og labaw pa kadako pinaagi sa atong mga pagampo kaysa mahimo nga mga paghambog sa tanan natong mga kaaway. Lamang ayaw pagmansahi ang inyong kamot sa dugo sa inyong mga igsuon. Kung itugyan kita sa imprimador ngadto sa iyang hukmanan, andam kita mo atubang. Dili kamo makapanilipod sa pagtuo. Ang matag usa kinahanglan magabarog diha sa iyang kaugalingon nga peligros kalaglagan. Gikan sa tago nga hapit sa pagampo nagagikan ang gahom nga nagtayog sa kalibutan sa bantugan nga reformasyon. Dito uban sa balaan nga pagkamalinawon ang mga sulugoon sa Ginoo nagpahimutang sa ilang mga tiil ibabaw sa bato sa iyang mga saad. Panahon sa pakigbisog dito sa Oxford, si Luther wala mapakyas sa pagkahin og tulos takna matag adlaw sa pagampo og gikuha kini sa bahin sa adlaw nga labing maayo alang sa pagtuon. Diha sa iyang pribado nga lawak na dunggan siya nga naghuwad sa iyang tibuok nga mga pagbati atubangan sa Dios, mga pulong nga puno sa pagdayeg kahadlok og sa paglaom nga daw nagpakigsulti siya sa usa ka higala. Nahibalo ako nga ikaw sa paglaom nga among amahan ug among Dios, matud niya, ug ikaw magpatibulaag sa mga manglulutos sa imong mga anak kay ikaw namiligro uban namo. Kining butang nga imo og pinaagi lamang sa imong pag-awhag among ipahimutang ang among mga kamot sa pagbuhat niini. Busa labi na kami o amahan. Ngadto kami lansyon nga giligis ilalom sa lulan sa pagkabalaka og kahadlok nagsulat siya. Grasya ug pakigdait diha kang Kristo. Diha kang Kristo ako magaingon og dili diha sa kalibutan. Amen. Akong gidumtan sa kahilabihan gayod kanang naghinobra nga mga kabalaka nga nagpaluya kanimo. Kung ang kausa dili matarong biyae kini, kung matarong ang kausa ngano nga ato man ilimod ang iyang mga saad kinsa nagsugo kanato sa pagkatulog sa walay kahadlok. Si Kristo dili makulangan sa buluhaton sa hustisya o kamaturan. Buhi siya, naghari siya busa unsa may atong kahadlukan.